Job 11. Maingon si Sopar nga taga Naama, wala ba'y motubag ni ining tanang binuang? Makahimo bang matarong sa tao ang pagpunag sulti? Job, naghuna-una ka ba nga kami dili makatubag kanimo? Nga makapahilom kanamo ang mga pulong mong mabiay-biayon? Nag-ingon ka nga ang gisulti mo matuod ug nga putli ka tubangan sa Dios. Maayo unta nga tubagon ka sa Dios. Sultihan ka gayud niya nga daghag panagway ang kaalam. Nga adunay mga butang nga dili matukib sa tawo. Ang silot nga gipahamtang sa Dios kanimo gaan ra kaysa angay kanimo. Makatukib ka ba sa mga misteryo o sa pagkagamhanan sa Dios? Mas habog pa kini kaysa langit o mas lalong kay sa Siol. Dili mo gayud kini matugkad. Labaw pa kalapad sa kalibutan o sa dagat ang pagkagamhanan sa Dios. Kung dakpon ka sa Dios o taralon ngadto sa hukmanan, kinsa may makapugong kaniya? Ang Diyos nakaila sa mga taong walay kapuslanan, nagtanaw siya sa ilang mga daotang buhat. Ang mga taong hungog mahimong maalamon, kung ang ihalas nga asno, mataw nga dili na ihalas. Job, kung magmatarong ka, makabayaw ka sa imong kamot ngadto sa Dios. Paphaa ang sala nga nakahugaw sa imong kamot, hinginli sa imong balay ang daotan. Sa ingon makabaton kag kalig-on, ug kaisog sa pagharong kang bisan kinsa. Unya makalimtan mo ang mga kasamok, sa mga dili mo na hinumduman ang mga baha nga nangagi. Mas hayag na unya kaysa adlaw sa udtong tutok ang imong kinabuhi. Ug mudan-ag sama sa banag-banag ang imong mga takna nga labing madulom. Magpuyo ka unya nga walay kabalaka o puno sa paglaom. Ang Dios malalipod kanimo o hatagan kaniyang pahulay. Wala ka unyay kadlo kang kaaway o daghan ang magpakitabang kanimo. Apan ang daotan, kawad ag paglaom, wala sila'y kapaingnan. Ang ila lamang paglaom mao nga moabot kanila ang kamatayon.